Sa atong unang pagbasa, gipakita dinhi nga ang Ginoo di ay dili sa tanang higayon malipay kung magsigi tag simba, magsigi tag halad, o magsigi tag kanta, o magdaig taniya. Doon na day panahon nga ang atong gihalad di na niya dawaton niya kung musimba ta niya bisag mag-isa-isa patas atong kamot mulingiw siya matud pa niya. Nilingi ako no imong tupad ning na gidawat ka kas Ginoo ron, gidawat ka ha. Hastag og kuno ang atong mga pista karon ga so gunar batag sa ulog sa atong pista na Santiago Apostol, dili na niya kahimutan nato mga misa, di na niya kahimutan. O kanus amo na mahitabo, basta dili nato buhaton, matod pa diri, panghugas kamo og hinlui ang inyong kaugalingon, hunong na sa pagbuhat og dautan, og buhata ang maayo, patunhaya ang hustisya, og tabangi ang gidaog-daog, panalipdi ang mga ilo, og labani ang mga biyuda. Kung wa gani nato ni buhata nya magsigi tag simbas Ginoo, wa gyud kapuslanan. Kanarong gahimo dias impeachment, og kanang pagsigi og panglutos, padakop ani mga kaakbang las politika, manimba ra ba na usahay. Aw kanunay magitingali kay napamana sila kuyo gani mga madre og pare. Naluoy ka sila sa atong mga dinaog-daog nga mga kaigsuonan. Sa akong nabasahan dito sa komentaryo man tingin usa ka lawyer, ang gasto kuno anang impeachment, apil natin itong hearing dito sa Congress, ang gasto lang kada adlaw 70 million. Unya moabot na silag mga 30 to 60 hearings. So ibutang ta lang og 30 times 70. Pila man na? Ha? 200 di oy 2.1 billion siguro. Unsa naman hinoon mo eh. Unya og moabot pa gyud og 60 kay ni propose man to ang prosecutor nga 60 days hearing kuno. Di mahimo na ng 400 almost 500 billion. Adi day 5 billion. Unya unsa may ilang gipangita? Ang sentros ilang gipangita kana yung 125 million. Tulo pa lang kaadlaw ang hearing. Wa na alkansi na ta. Mura bag mugasto kag 5 billion para makuha nimo ang 125 million pagkadakong alkansi. Mugasto mo ana? Asa ka mangitag negosyante nga musugot ana? Mamuhunan ka og 5 billion para lang ka maka-income og 125 million. Mo invest ka? Bisan kay tingin ka nang naninda na to dihag kandila, di mo sugot ana. Imong puhunas kandila 20 pesos, nya imong ibaligyag tag 5 pesos. Kaya ka na? So murag gid sila nakaminos na lang gyud kaayo nya. Diin man na nila gikuha kanang naang alkansi. Gikuha nila sa atong buhis. Nya kay wa naman tay buhis gihurot na magkuha, nangutang sila mo nang taas na kay tag-utang karon. Hapit na moabot og 19, murag 19, sobra na 19 trillion. Mangutang sila trillions aron igasto nila sa paggukod sa ilang mga politikanhong kaatbang. Nalimot na sila sa mga byuda, sa mga ilo,
mga orphans, sa atong mga mag-uuma, wa nay farm to market roads, sa atong mga estudyante, wa nay mga classrooms, wa nay mga facilities sa atong public schools, sa atong mga masakiton, wa nay mga sufficient nga tambal og mga nurses og doktor nga nag-alagad sa atong mga public hospitals. Hapnigo na lang ang mga masakiton sa usa ka bed ana. Nagani mga anak tulo ka inahan gahigda sa usa ka bed. Wa na giuyon sa bed, gibabag na. Gabitay ang tiil. Di ka napakauwaw nya sila didto siging dawat og milyon-milyon. Mao na giluod ang Ginoo nya manimba ning mga tawhana, mag-isa-isas kamot, magluhod-luhod. Moingon ang Ginoo, mulingiw ko. Giluod nako anang inyong naong. Ana. Mao nang kining pamulitika. Ngilad gyud kay ni basta yawa ang magiya sa mga politicians. Ug unsa man ang kinaiya sa yawa, ang iyang kaugalingon maoy iya gyong atimanon. Mo nang niingon si Kristo, ang magmahal, ang magamping sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Or ang iyang atimanon, ang iyang pamilya, mo nang naataroy mga political dynasties. Kana bang ang kaayuhan gyud sa ilang pamilya, ang ilang atimanon. Mao na niingon si Kristo, kinsa tong magmahal sa iyang inahan, amahan, anak, asawa, bana, labaw kanako, dili angay kanako. Lingay mong tupad ina kinsay imong gastuhan og kwarta, ang simbahan o ang imong pamilya. Ingna ba? Ina kinsa man gyud imong gastuhan anang imong kwarta, ang simbahan o ang imong pamilya. Lingia ba imong tupad? Hindi ra ba manglingi ay? Oh, kana usahay ra ba sige kag simba, sige tag simba, ang atong giampo Ginoo ang akong anak, Ginoo ang akong mama, Ginoo ang akong papa, Ginoo ang akong bana, ang akong asawa Ginoo. Bisan nga nig 90 years old na cancer, Ginoo ayuha in taon akong mama sa cancer, Ginoo. Wa gyud kaingon nga Ginoo, di na lang ni nako tingali gastuan ang akong mama kay 90 naman eh. Ang kaning akong i-budget sa iyang chemo, ako na lang ning ipalit og raffle ticket. Kay gamay para ba kay mighalin, daghan pa kay halinonon. Pila pa'y atong halin? 41,099 ka tickets pa. O, pakpak lang yapon. Naapay 209,000 ka tickets nga upamahalin. Na, ha? So, ayuhon taginig balanse kinsa may atong gimahal. Nya ang atong hangyos Ginoo, Ginoo panalipdi taon ko, Ginoo panalipdi taon ko sa mga dautan. Unya ang imong silingan galisod og agis inyong agianan kay imong gikural. Agian matapsingan na ang mga habal-habal nga nagdagan kay ang imong tindahan imong yung gibutang dihas kilid sa karsada unya parkingan pagidimos imong motor or sa imong e-bike or sa imong multicab ang moagi sa karsada atubangan sa imong tindahan or sa imong balay nga imong giparkingan ari na intaos tunga-tunga sa karsada, peligro na nga matapsingan ang mga kusog mudagan labi naghubog-hubog ang nagda kay pista Compostela. Matapsingan na Hinoo na nya sige yung Ginoo intaw luwas ako sa kadautan. Nya ang imong silingan, imong gibutang sa kadautan. May imong Ginoo giluod ko nimo. Wa kay ayo sikag pangandoy anang imong kaugalingon, yawa nimo ampingi ang imong silingan. Muna pasalamat ko aning uban dinhi na naman ko'y nakitaan labi na diha sa atubangan, ilag yung gilimpyuhan, wa na sila mo parking diha pero napag yung mga buangon mo parking lang yapon.
Mga bungol siguro na may tag madayunan. Madayunan ba? Or mga buta baka na sila, nga wa kakita, nga karsada din na ilang giparkingan, may untag madayunan na lang gina sila pagkabuta. Nganong inyo mo manginang parkingan, nga di man gani ikay naghimo anang karsada. Ang publiko may naghimo ana. Ang nagbuhis ana, kung ikuha man nagikan sa panudlanan sa atong gobyerno, ang gabuhis ana, ang tanan man nga publiko. Nganong imo man ang himoong private garage. Pangabang dito, private nga lugar. Mao na gibuhat nga to sa Japan, Singapore, di sila mo parking sa kalsada, doon na sila yung mga parkingan nga gihimo, maglakaw sila padong dito. Kung naaman sila sakyanan. Dili kay ilang ipasad-pasad anang kalsada, bisan gani ilang mga subdivisions dito, mga private nga subdivisions nila. Dili ka kaparking anang kalsada diya sa inyong subdivision, pero dinis ato, gapasad lang ang sakyanan diya subdivision. Ang ilang balay aron makapasar sa ubo na ay parking space, garage sa ilang balay nga design, pero gihimong sala, gihimong hayhayan. Nya ang ilang sakyanan tuwa gi-parking sa kalsada, sakto pa katana. Dito na itongtong sa atop ang inyong mga hayhayan, haron ighangin manglupad na. Nya kanang inyong sakyanan isod na nang inyong garage, nya gihimo naman ang inyong sala. Diha mo pangatog sa inyong sakyanan, diha mo pangaon. Part na sa inyong sala. Haron limpyo ang karsada. Di ba? Kana, simple ra kay na. Pero ang pasabot ana, matud pang Kristo, hustisya para sa mga nanginahanglan nimong isig katao. Ug mao na nga sa atong tubag sa Salmo niingon diri, sa matarong akong ipakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios. Kinsa kahay matarong karon nga naghuna-huna gyud sa kaayuhan sa Pilipinas, mga Marcos Group o Duterte's Group. Kay kanang Pinklawan ug ang Marcos karon murag naghiusam na sila. Didto ka sa atong Senate karon, gahiring mo na sila. Kinsa kay naghuna-huna para sa kaayuhan sa tibuok katawhan? Ang mga majority nga grupo nila ni Senador Gatchalian o ang minority nga grupo nila ni Cayetano o kanang napriso karon nila ni Jinggoy Estrada o Marcolita. Kinsa karon ang naghuna-huna og naningkamot nga masulbad ang dagko kayong kawat sa kwartas atong nasod? Kining gipangpriso sama ni President Duterte, ni Mike Defensor, Jinggoy, Marcolita, Bato de la Rosa, o kining nagpapriso nila, sama nila ni Remulla, nila ni Bongbong Marcos, nila ni kanang mga senador, nakusog ay manghulga nga ipapriso dayon ka kundi ka mutakli gadto nila. Kinsa ka nila ang nagmahal sa mga pobre na gyud kaayo in town, nagantos na tong kaigsuonan, nga karon nga niguwan-uwan na sad, purti na sang baha sa palibot. Mga igsuon, bahala na og na ay daghang mga yawanon sa atong palibot, kita unta makakita unsay pamaagis Ginoo ug unsaon nato siya pagsunod. Kay matud pas Ginoo, wa ko ni anhi para magdala og kalinaw, kagubot ang mahitabo tungod kay daghang yawa sa kalibutan. Kinsa ra may malinawon sa kalibutan? Ang mga tao rang nagsunod sa Ginoo, ang mga tao nga nahigugma sa hustisya, sama sa atong patron Santiago, naputol iyang liog tungod kay daghang naglagot niya. Siya'y unang naputlan sa liog, gipatay sa 12 ka mga apostoles, pero buhi siya hangtod karon. Sama ni Mama Mary, gipatay in taon ang iyang anak, pero hangtod karon buhi si Mama Mary. Aktibo kay siya tungod kay nahigugma siya sa nanginahanglan. Gubot ang palibot ni Hesus sa dinhi pa siya sa kalibutan,
gubot kaayo ang palibot og kinabuhi sa mga apostoles ug sa mga santos nga ato karong gipasidunggan dinhi sa atong kalibutan. Pero nagpadayon sila. Kay ang tinuod nga kalinaw wa diha sa gawas sa atong kaugalingon niya sa sulod. Kanang magsigig palit na to raffle ticket, malinawon ka na sila o dili? Lingay mong tupad na malinawon ka kanunay na malinawon na siya kung magsige na siya palit og raffle ticket hangtod karong July 25. Unya kita sa dinhi malinawon sa ta og malipayon labi na gyud og mahuman na gining atong bell tower. 5 biya ni kabuok, bell tower, Adoration Chapel. Ato ginang gipaningkamutan ng Adoration Chapel nga ma-blessingan unta na ni Archbishop Abitoy karong Sabado. Karon naman ding Sabado. 18. Di balasa na tan yung saon tan. Unya ang atong bag-ong CR diha mahuman na unta taon na og magamit nato pero dili pa na karon mahuman dayon pista. Ang ato dihang atubangan na kanang Walk of Apostles ato na sa unta nang mahimo aron nindot na kay natan-awon padong dinhi. Og ang ato mga lingkuranan ato ni siyang mailisan og mahumana nato makaingon dayon ta Ginoo salamat pero moagi gitag pagantos na ay mga banag asawa karon nagkagubot na kay ang asawa gusto yung mopalit og raffle ticket ang bana dili gusto. Naasa gani mga ginikanan karon nga nisulti nako ang ilang anak nga gamay. Magsige ingon ma palit lagi ta raffle ticket ma padersyano ana. Sa unsa makawa na tay kwarta diri. Palit lagi ta. Suko in taon ang ginikanan nako. Tumani na lang ng imong anak kaysa magsige nag-ingon. Bitaw kaysa magsige ingon palit ko duaan ma, palit ko anang duwa ko computer, duwa ko kanindot anang anak mo hagad og palit og raffle ticket. May manggani unta kamo mga ginikanan kamoy magsigig tudlo sa inyong mga anak dong ay sa og duwa sa computer dong ha ato ning tigumon kay palitan ni raffle ticket ngano man mao man ni maghatag og maayong kaugmao nato mao man ni ang paagi aron maduol tas Ginoo nya magsigig kog duwa computer di lang ta palit raffle ticket maduol ka siyawa maliwat ka na mga kawatan kay dias atong gobyerno karon kusog kay ka mangawat nya tudluan ka siyawa nga ipapatay ang imong mga kontras politika nya maimpirno dayon ka unya man naa sila daghang sports car tan-awa na sila sports car pero ilang naong dagko kay aibag hasta magtabi sila magbuwa ng laway sa ilang ngawi nya gusto kay nanay adi na lang kumaoy sa sige ari ka sa simbahan aron limpyo kanunay ang imong kalag bahala nagkuwang tas kaon anaan niyo pagtudlo? Mansan mo ayaw tudlo. Gabi nagkuanta, nagmotorcade ta, nakasod na ta dito sa Bulwang, niya dayon, nasod ta din sa kadamaan niya sa may Kugon. Karong gabi magkuan na sa ta, human sa atong main Novena, Carola Size, magmotorcade na sa ta. Nindot ano bang mura maka-imagine ka ba nga ang kalisod niya adto ta musod ngadto sa Kabadyangan karong gabi lahos ta dito sa Katikong so kabo mga taga Katikong pagbantay mo diha limpyuhin ang inyong agianan sig parkingan sa nanyong nanggamay ra ba ng daan diha unya balik ta arita mo lusot sa Muagis Tamiaw kamo diyang mga taga Tamiaw klaruhan ang inyong agianan diha ha niya dayon lusot ta diha sa Istaka nya U-turn dito sa atong may welcome nya balik dinhi karong gabi so panguyog sad mo mga tiwas na lang mo nya di mo kuyog so nguyog ta ha karong gabi bantay mo sige nindog ta